Ambe. Bina. Giri. Kusgan kayo. Wah. Clap your hands. Clap. Clap your hands. Clap. Clap ba? Clap ang hands. Clap. Ble sabi ble. Ble. Dari na ble. Ikaw daw. Ble. Uy. Ble. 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 Dari tot. Ang dagway oh. Hindi tintog. Bah. I can buy myself flowers. So, napamisa mo ang muskat. Papamikahi po sa mong higdaanan. Ay, bata dia gadula. Kurkuk. Ay! Dili ka odong dili. Hoy! Dili lagi ba? Nakadumdum ka nga na kay baba ha. Ble sabi ble. Sa baba din padulong. Dili lagi ba? La ko. Bang. Tikay ang. Kiri. Ayo. Ble sabi. Clap your hands. Clap. Ang dagway baya ni Istong. Ang dagway ni Istong. Nono na akong tila kay sakit kay na oy. Dito. Dili lagi na kay sakit kay na ba? Ay. Ano? Hay! Ayo ba kay sakit kay na anak? Nasa. Do baby. Atak baby. Atak say. Ay saya. Ay mo ka. Apa ni say?
Tiri. Op. Ay! Tindag. Minum ako na minum. Dili lagi na kong tiil banak agay. Yati gado. Hubag na ba kayo na hubag kayo siya. Ganan na siya. Wala dumi. Nagyo siya plano sa kung kuko nga gahubag ba. Dili ha. Agay yati. Sakit. Hawa di hawa. Psst. Darwin. Darwin tot. Hello guys. Good morning. Alaka. Taas na kayong buksan ng ilok guys. Hoy! Bye-bye guys. Iyon kita guys. So, moro to guys. Wala lang good guys. Nang trip lang ko sa kong baby. Bye-bye. Don't forget to subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page. Bye!